DJ Eric Name. Asam tong ako mga kuan, to ako mga anak, asar ba to? Ito ba mig saging ron, ay lami kay kaon. Maog kuno ko ba? Ni taon ganing duha na ko ka buotan nga anak, wala ba ni? Ako ni praktisan og kuan. Kini trabaho nga kon kay wa ni kabang kaagang mga trabaho. Hoy, mabutsoy! Ka, butok! Si Butsoy, butok diray! Sana mapot. Di, trabaho mo! Oy, nagtawag ko na. Buon ta mo kay practice mo kay wa mo kamauhang trabaho din hing nanagko na lang mo wa mo kamauhang trabaho. Practice. Okay, trabaho dito kapoy. Practice ako mong kamo pagtuba mo dito og saging ubnan ta mo kay aron kamautag. Okay, sa amin nagtuba saging. O gawa mo magabagan. Pela repot to la ana or na na ya kuha na itong bungas babaw. Wala dan potlan rin. Ubnan ta mo ay aron kabaho mo kung saon. Nagko mo. Kung saon na lang og wa ko. Sagdi lang mga gwapo mampod dito. At ako itong bungay na to. Itong guna na to, guna. Oh, isa may magdas gunaan eh. Ako kan. Kinsa lang gusto eh. Tanaw na to kamao ba? Potlat. Potlan. Ah, ayaw na. Oh, no. Oh. Kay una kay kamera kadumdum. Dito sa itong sagingan dito. Ito ato taiguan dito. Kinisagay man na potlon ta kay. Ate topon ni pa. Ba? Ini. Ato na kay guwang. Ba? Aman. Ba? Ako tong nagbitay. Oh, kana. Kana. Guwang kay na. Ah, kasimple to buon. Asa tong usana ko kaanak dai si Kulot. Hoy, Kulot. Naara man ka. Di man ka paingon. Kayaan pa ay saan ka pa ay niyang ka. Laagan lagi mo. Akan mas kulo. Duwa ko gani ko dito Barbie ba sa mo. Napisan ko kay amoy. Kubang kaagan ng sa Asa man trabaho. ka padong di ay. Are daw potlon tren saging. Ore. Kana? Oh, ano muna. Oh, ga. Sayon ra kayo na potlon ay. Alo, nuloy hinog kamay oh. Nagyad. Anaonhan man tani. Onhan ba sa giya? Potlon? Saka-saka. Kamaan na may mga potol ba? Kuha ninyo, kuha. O, ay kablaka. Ikaw, kulot. Uli mga. Ah, kapoy man gani. Dali. Mo pa ko pasakon. Patigbas ka? Ikay saka kay nagdapat Dali ba? sundang. Sige, Ayaw kay. kamo karong kamao sa man ninyo pagkuhaan ng saging. Ikay una kay kay mga dog. Sundang. Ako may potol dire. Para makuha na. Pugni dito ang kuan bunga. Akake sa nadaan. Hatake na saka-saka. Nako, ikay saka kay kasunod. Yung sa una ninyo Dali. pagkuha. Ayaw. Ako may potol. Ako may maguwang. Di ba? Dali. Magkakap ako. Dali. Tungay. Nakakalong tanay. Ay na lang. Pati mamansam pa ko sinina na, out short anay. Tagdi lang si Papa rum labana. Oh, hakake. Barinig kita sa mukha eh. Gamay Ayo lang. dia, ayo dia. Ayo dia baliktad dia, diri. Yes, man mga anak na kong oy sa labutan. Na. Bebe, unsa ano na? Ginoo. Bro, naghakak og lubi. Labi na siguro di pa niya matuli. Tagak kang sundang botok ha. Iyo eh. Sakto na. Sakto na maputol. Na, saka dia ha. Saka oy. Tarong pudra. Sige, tika. Yama, ikaw na pugkulot. Oh, diri. Ikaw. Kulot. Ako. Dali. Ay sig binayot. Ikaw pa to. Laka patigbas ka. Ikaw pa to. Ikaw dito.
Ikaw patong ba? Ikaw na tatong nako. Dali. Ah. Nga, nanganak magkagputot pa. Ayaw! Ayaw! Ginawa, baka dyan mga salabutan. Ayaw, sa likod! Sa likod! Oh, di rin eh. Hoy! Ang ngayon na! Matag ako na! Peste. Oh. Di man kadot. Oo! Hoy! Manahoy! Ah! Sige. Barong. Nana! Narada! Ang sundan. Pinoon yung mga anak ka ni. Arepa! Ayaw, gira. No. Ala, si Papa! Patay ka. Luoy ka si Papa. Hoy! Naman mo! Oh, he tried it. Ay, si Papa kaluoy. Naman sa mas papa na dong! Patay na si Papa! Oh gosh, kita! Papahala na si Papa, may noon, wala man logo. Wala na si Papa ba? Pahala na si Papa, may naganda na ko. Pakilot. Ano yan do? Tabangan ka ni? Amahan na to, yan din na to tabangan. Nindot tatawan na yung manogo. Kawa, mabalik sa liog yung tama. Dali. Bangon! Ang saging ko ako na. Ah, di ko kadaog. Sa, Pagkali ko na. mukha na ginig saging. Sa. Kuya, anjing kinabuhian. Maraming saging mo. Ano, matiwasan mo, mamagaknakas pa ako. So, Dala na. ikay na. Di ko kadaog na. Higikot. Lata pa lupa oy. Gantiang buka ba eh. Bukat kayo. Nano, betang gusto. Asa matagyan ni pa? Diri sa lip o diri sa wa. Ato mo kabintoy. Ari ka sa lip o sa wa. Arita sa... Ari ka sa wa. Oh, ari lang ta sa lip. Ari ka sa lip. Ayo! Nang bintoy. Ayo. Hoy! Unsa na? Pahilot ko ng bintoy. Kaya kini akong anak ko ay mga klaro. O sige tayo, sige. Tira, kuhanis papa. Imuha na na. Taan hinoon. Imuha na na si papa kay wa na ayo. Imuha na na. Matawan na. Bintoy. Bintoy. Asa man dapat mong kwan? Kuning... Nadinhi kinadatugan mo pugod. Nadinhi. Ya, ayan. Nga akong tiil san. Oh. Ayan. Kaya ko sumapas. Okay. Duta ko rin balay na mo. Oo na, walang Ang tabang-tabang. Sakit kayo. Asa dapat? Nadinhi. Ah. Huwag na din Duta. Munay Krusan na to, krusan para mawagid ang sakit ba? Dre! Ay, kay manghilot ya. Di, makutan na, mga manghilot. Asa dapit ang sakit kay para may baw ano asa gid. Ay, balik dre. Balik ay. Oh. Terus ini. Ate, balik ya. Tara. Okay. Barog. Testing og barog. Spikas. Oh, pikas? Napag na speaker, eh? Gimbal yung spikas. Daghan ba na yung sarap ang tuba yung saging. Yeah. Yung mga anak ko, boy. Kampang kaagad. Ang layout na kung saan. Ang layout
liog na buntoy. Liog. Liog. Ang liog buntoy. Ang liog po. Oo, kaya liog na nagatugan liog ka na ito. Wala na gabihan gid ang liog. Kana liog. Oh, no, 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 no. Kana kusga bintoy. Bintoy kusga ito. Buntoy. Kaya sa. Labi na. Dalayo kaya nga. Testingin ko ron. Hinay barog. Hinay. Ariti ka hinay. Kamot day. Mong kamot pa yan. Himbalhin mas kamot. Uy. Bodoy ko anang ugat ba, lupitan. Grabe ka ni pianga ay. Mga anak ka, bayo pag ihaw ang mga anak ka ni. Nahinay. Yan, nakuha mo. Yan, kaya Ano sa dali ka to ni sa. ano ni? Da. Dire? Ang ni? Da. Kaya Kau ko. Oh, no, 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 no. Muro man judo maguro ng imo. Dali! Mao gini. Bakit ka bayad mo lang paninot to? Hindi gamayin ko an. Ibalik lang mo ang bayad. Pwede boss. Ay, hatag lang itong saging siya pa. Dili mo daw. Baka mo na yung donasyon ba para pasalamat. Yun na lang kaya ron. Nanay ba ro? Sige. Oh. Okay. Ay, wala da ako marag okay na. Okay na? Lain man ka manghilot kay marag tiwas-tiwasan tani mo. Yeah. Ay, nagkapot sa mga tag kami na po yung nato. Kumano na eh. Ato tas to, mata na. Todo Ato tas to ah. Kinsa kay. Kami tiwas dito. No, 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 Dili ko maliwas mo. Inay. Huwag ka parang ba? Kamo, akong anak. Atong asa mo tong saging na to? Skilid. May pagdungagon to ninyo karma uli-uli ani atong sakit sa lawas mo. No, sa among nung saging. Lungagon ra. Lungagon man ka. Lungag ra mong Pila ka sipi? Paano iguro na to? Oh, sige. Ay, igo na tong upat. Oo, uy. Tana butok. Tamatang pala ang likod ba? Kay dana. Kay dana saging na pila sa tundon. Hiwasay man. Kung mo anak ang nasyon dre kay kuan na ka mo maglungag mo amo. No, na. Kaya okay na yung gibati. Murag okay naman guro na. Ha? Oh, sige. Kani og nagani koy paminaw nga murag Balik na kani, may problema. Areo higda ra ret. Luton di kada. ang akong bayan unya na lang to. Oh, patolas mo anak. Oh, ako magluang sa saging. Ka maglungag patol. Di ka makagsaging. Sige ka mo lang kay naampo ko dito, magdigamo ko. Sige. Sige, salamat kayo. Oh, ta akong anak dito ako to misugo. Palungag saging kay. Patol lang. Patol lang. Sige. Adto na ko. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Papa nga dito mahurap. Dito mahurap. Oh. Atay, nagsigan na daan rin. Sus lungan. Dire. Ako lang sipi. Kanindad ko ito yun. Dali. Lungag sus. Tubig. Pak, pila resipe man na. Hindi. Sus. Lungag mo yung giingon. Anak. Nanao na ano? Ang inanao na. Nanana. Usa. Punay usa. Kanaran, moram na ingon. Kuwangan man na. Taga-duha ra ta. Urag mo ari itong mananambal. Oo, kamo na nambal no. Ay, mayo ka luto. Oh, no, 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 no. Igabot to papa, luto na na. Sayo na naglungag saging na yan. Mo lang. Ano mas papang lungag? 15 minutes later. Murag okay na paminaw da. Mamaayo mo hilot ng mga hilot direct.
Alis ako. Uy. Uy. Lain mo na kong nilakon. Unsa man eh? Kulot. Pa, ano man pa? Unsa man akong nilakon nga lahi naman kong nilakon. Lakod diri pa, tatabangan pa. O nga naman Kulot. Nga naman kakulot. Ha? Kulot gyapon. Nga naman uya. Si Papa. Ano man? Hindi na. Wala na lain si Papa. Daan pa man to gid siyang lain. Papa, hindi. Pagtarong mo lang ko. Si Papa, gisaniban sa saging yun. Gisriban saging. Saan ko butsoy? Mangiyot na saging. Niyot nga saging si Papa. A few inches later. Maganaan na ko sa papaw. Maganaan na. Nasaniban ko malalang espiritu sa Lagi? banana. Hala, si Papa? Nagunsam ka na pa. Nagunsa ka na pa? Tayo tus kulot ang gibiyaan ko kulot. Hindagan mo nus kulot mo. Kuang kog tabang kulot. Ana, mag-ana man ko ka pa oh. Mag-ana. Mag-ana ka na ka. Dahil na kung nilakwan na usog man usog to manghihilot na murag tiwasan. Ay no. Sagda. Ano to very Galing. Manimawas na lang gutong saging ron. Ana, on man to. Gana mo papa, gana. Gana to. Ikaw, kamao ka ka? Kamao eh. Ganun sa. Gaano? Mga anak tani nga wa man. Budal-budal na sa inyo ang ako. Iskara pa ka nagapa. Tundog mo. Nagkatawa mo tayo mo pa eh. Sana. Saging. Parang saging. Okban. Para matulog ka. Okbe. Tabon. Tabon. Tabon pa na ha? Tabon, ha? Mo ba na yung saging? Init man. Wah, kaliho. Saging. Oh. Ganun. DJ